Mayor Azucena Huervas, malipayong nagauban kaninyo sa pagselebrar sa pinakamabulugong panahon sa tuig, ang Pasko. Pasko na sa Valencia. Ang Pasko mao ang panahon sa gugma, panaghiusa o pagtinabangay. Dinhi sa atong syudad, padayon na ta nga gipapusga na ang espiritu sa bayanihan. Sa matag aksyon o kalihukan, ipakita nato ang tinuod nga buot pasabot sa pag-amuma o pagtinabangay. Sa tibok tuig nga milabay, daghan kita o giatubang nga hagit. Apan, uban sa atong panaghiusa o pagtuo, nalampasan nato kini. Mao ang karong Pasko, nagpasalamat kita sa mga grasya o magpadayon kita sa paglaom alang sa mas hayag nga kaugmaon. Pasko, Pasko, sa Valencia atong handumon, magkatawa o mag-awit, kalipay nato'y puno. Nagpasalamat ako sa inyong pagsalig ug suporta sa atong mga programa. Ang inyong panaghiusa o palasakit naghatag kadasig kanamo aron magpadayon sa matinud-anay nga serbisyo para kaninyong tanan. Sa ngalan sa lokal nga pangagamhanan, akong gipaabot ang among pinasahi nga pagpanimaya sa inyong tanan. Malipayong Pasko ug bulahang bagong tuig kaninyong tanan, mga kaigsuunan. Naway ang Pasko magdala kanato og kalinaw, kalipay ug paglaom. Pasko nagyud karon, kalipay nga way kapantay. Pasko, Pasko, sa Valencia atong handumon, magkatawa o mag-awit, kalipay nato'y puno. Pasko, Pasko, kita maghiusa sa gugma o paglaom, kita magmalipayon gyud sa usa.